Mga incoming, incumbent ug outgoing city officials sa Mandawi City hayan magkaabot sa mga seremonya sunod simana sa formal na unya nga pagsugod sa termino sa mga napili ni atong miaging eleksyon. Ano ang report ni Nico Sereno? Karong Lunes, Hunyo 30 ng adlaw sa transition sa bag-ong administrasyon. Sa Mandawi City, sugdan kini sa flag raising ceremony kundi gawas sa mga incumbent ug outgoing city officials, giimbitar sab ang mga bag-ong opisyales, labi na ang incoming mayor. Matod ni outgoing Mayor Glenn Bersede, kinsa mao'y incoming vice mayor, giimbitar nila ang umaabot nga mga city officials, labi na si incoming Mayor Jonky Uwano. Human niini, may katapusang session pasab ang City Council. Pagasundan sab kini sa himuon na unyang transition o turnover. Gi-include na dito sa agenda ang turnover ceremony na from the vice mayor nga nako nya from nako ngadto sa bag-ong lingkod nga mayor. Gipasalig ni Bersede ang maayo ug hapsay nga transition sa dakbayan sa Mandawi. For the first time nga ingani nga na turnover ingani panginitabo sa Mandawi nga kuan ba nga dramatic kuan sad nga ang pag-turnover ba gi-appeal gyud sa sesyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.